10% nga mas attendance sa mga simbahan gipatuman isip pagtamod sa MECQ. Ubang mga sakramento, temporaryong gihunong aron malikayan ang pagtakod-takod sa COVID-19, ilabi na nga naana ang Delta variant. Samtang mga kaparian, gi-require nga mag-face mask o mag-face shield panahon sa tingkalawat. Ani ang report. Sa Cebu Metropolitan Cathedral, higpit ang ilang pagsunod sa protocol, ilabi na nga usa ang dakbayan sa Sugbo nga gipaubos sa MECQ. Gipaniguro nila ang 10% attendance sa mga manibahay diin duha lang ka tawo ang tugutan nga makalingkod sa matag lingkuranan sa sulod. Katong isig kadaplin lang. Sa gawas palang daan, nakapaskil na usab ang mga pahimangno sa mga manibahay. Gi-require usab ang naandan nga pagsulod og face mask o face shield sa mga musimba samtang ang pari nga mosaulog sa misa dili na motangtang sa face mask o mosulob na usab og face shield sa panahon sa pagpangalawat. 10%, no, strictly gyud nga ipa-implementar ang ato ang 10% seating capacity sa matag sa ulog sa mga santos nga misa dinhi sa ato ang simbahan. Mato ni Father Japit Yunson, temporaryo nilang gisuspenso usab ang sinimanang kumpisal o giwagtang lang una ang hilog nga sakramento aron makalikay sa transmission sa virus. Nga ato silang i-encourage no nga to stay at home, ilabi na ni atong mga vulnerable ones, katong mga edad-edaran na ug ang mga bata nga wala pa ka pabakunahi, no, o pa magpabakuna, no. Ang pagpahigayon sa bunyag ug kasal gipahaom usab sa lockdown sa MECQ. Ang misa sa patay katong miyembro lang sa pamilya ug limitado kaayo ang mohatod sa mga samang. Padayong gidili ang pagpahigayon og misa sa mga kapilya sa mga suok o katong dili parokya. Gipasabot sa pare nga gihimo kini aron makalikay sa hulga sa virus, ilabi na sa Delta variant. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.